that ang koyo lang bitawad kay the least nga i-expect bitaw nimo nga mga people nga motabang sa imo. Muna na yun na. Mo motabang sa. Tama ba eh? Tama, tinood ka na ba, no? Sa kalakon. Tunay. Pero tinood lagi, tinood ba? Tunay. Saan tunay nga At na? least gid kay nga gi-expect na ko nga tabangan ko ni Lawan. Oh. Kay murag basta gamit to nga story nga murag kami pag ginag-uban pa dong dito. Ano siya tanawon lang nato. Kung okay ba? Okay ba? Oh. Pagabot dito kay Mahilig ba ka? pagabot dito kay gibayran nila. Kumusta mo misis ana, Brad? Sa panahon na ka nang gidusok ka nga, kaya di man po na gun makita, Brad. Ang Ang message atong kay mga partner, kung doon man na may ibang partner nga umingon nga, sige no, kaya lagi na to nga po ibang naan sa taana. ako misis may palaban kayo eh. Gabi kay nagakuan. Kanang born Naan ka sa ginog sakto nga partner, sad? The perfect bite. The classic taste, the world enjoys. Kaya na? Yo, what's up mga bitoko ng atong vlog karon unsa ka traffic ang kagyanyo. Going ko sa kundi ko kabalo Masako first. 17 first. Ay di day tama, 17 first day. So street ra ko dre. Or Ano ana ko. first? Hindi mo ka pwede maka-street eh. Di ko makaride dito. Ay, pwede rin. Pwede. So burong nawala maguni siya. Tapos karon nung nabalik na sad siya. Tapos na siya yung mga ginabuhat karon ng mga kuan. Pangitaon na ako sa diri, asa siya dapita diri. Ano yun? Pero yun siya nga mga alas 8 pa daw siya kay basin lagi daw. Kana man nara ka ng orange oh. I think ka ng orange. Nara ka na. Tuwarang orange ako nakita. Plaster kayo. basta. Brother. Brother, welcome sa akong podcast. Hello. Brother, Panahot na nung gawad mauwa sa dadi. Yan yan kita ka, Brad. Kay yala ko lately sa akong mga feed, makita man ta ka. Kita ni mo kung kamaw. Oo. Dili kay inamaw man pugod ka so ang galabay sa imong feed puro pud mga amaw. Apil na ko aton, apil. Pero kana bang inamaw, pero nabay, uy, okay sa da. Na negosyo. Tapos timing kayo, pag message niya, niyon din sa sako nga, maunti iPhone nga moron nahindom ako para na. So almost din naunda. Kung di ko sa iba, almost 6 years naman ni mo nga na business, di ba? Oh, buyag. 6 years. 6 years, di ba? 6 years. Pero dati, daghan mo. Oh, tulo may kabuk. Lahi ang charge sa drinks, nakatong sa fry, then ako Okay. naka-focus sa Pero ang burger mo, ha? Oo. Okay. Ang BNL, o say, teka muna, o say meaning sa BNL, nga nung BNL man eh. Burger nga lami. Dito. Balay ni Lola. Balay ni Lola is kanang balay nasa tabuk. Okay. Di kami katambay sa akong mga barkada. Then, batanon pa ng inom, ba? Then, nandan nga dia, mo BNL. So mo na yan. Pero, Oh. pero na timing sa to, no? Nga burger, Nalami. nalami. Burger na lettuce. Burger na. Oh, pili. So mo na yung BNL. Giyon sa pag-conceptualize ba niya? Burger, tapos, unsay, kisa man, kay usay man eh, YouTube. Kasagara ko ma-interview, mayon gikan sa YouTube University. Di alas eh. Oh. Kuan. Kanang paborito sa mga batang burger. Then ako po burger gigay ko. Oo, tapos unsa man nagtising-tisting ka o gipasa, nay tigulang mi apat. Imo na ni Dili akong recipe. Kusinero pud gid ko. Akong first job kay murag nasa diner Okay. deli kuan. Mas doble atong audio, okay. Deli nga mga kuan iyang product. So nakatungkol mga sandwich. gyud ka. Bay. Mga pila ka years ka? Pag-graduate gid na ko college. Amo ba? Oh. Dayon kuan kini ang sitaw gani. Katong nagsugod ni kay COVID man. Oh, COVID lagi ya, tama. Napahong ang kusina nga akong gitrabahuan. Wala ko nabuhat na mga apre boy. Kabla ka sa gipuhunan na niwan. Oo. Di ba pag COVID
ang duli na sila pang Tama. pasalamat ko sa shout out ko sa akong mga amo dahil sa Sinyo. Sinyo mo nagtrabaho. Ayo, Lang si Kan. lang Jan. Jan. Si Jan, Okay. Ade ka di ay. Di ako. Okay. Dayon apti ka sila nag-fill up og mga kwan nga para matagaan ang mga trabante nila. Apil ko ato natagaan ko sa duli og katong Okay. ayuda. Kay mo lagi kay pandemic. Ato akong gipunan. Tapos ang idea, Brad. Nagpalit na imong own team plug. Yung saan mo pag-una-una? Siguro kay kusinero na ko'y panglasa daan nga. Okay. Na. So ikaw din may nag-build. So yun sa man mo nag-testing pa ba ka? Oo, Ipatilaw lang sa ana. Sila ra direct- mga bata na ko. Ala ra. Diretso na dayon, salig lang gid ko. Nga okay ni nga lasa. Pero so parang imong ipatilaw ningon okay man lami. Okay. Kaya nga ako yung gibasihan nga lasa kato gyud akong inspiration nga burger which is katong Twinkies. Kung kasabon mo kung kay edad bata o sa Twinkies. Ang sunod na ng Twinkies na mo ito siyang Maxis. Maxis, correct. Mo man na Tama. siya, di ba? Yes. Mogit ako Mo nang gusto nga imo i-achieve nga lasa. kay mogit para sa ako mogit tong burger. Kato siya nga. Sumuto nga nakakapital ka. Mo din imong gisugod ba? Wala ko nagulat nga. Tagay siya man, gusto mo pag namalit sa kagamit na yun. Sugod ko kanang kaha lang sa kaha ko nagprito sa burger ano. Then anto siya nagapait ko ginani then Hinay. anto siya marag niluwag-luwag gamay ang COVID mo hinto nagakuha mi. Gusto ya, tama. Pero karon nganong nakapahulay man naundang naman pod. Kwan, wa nag-align ang mga universe. Tama ko yung mga partner sa una. No grudge sa akong partner. Yeah. Nalagit mga kanang na-disbalance among focus sa amuang nasugdan. Nag-venture sila lain, Ako focus tindahan. Siguro lahi na ilang na okay. Ana medyo nagtaas din ang abang. Okay. Nay murag tuig kapin nga ako ang nagbaguod sa abang. Okay. So, ako sige buyan oy kay Tama. Mo nang yun nila nga sa negosyo daw mas may padong zero kaysa negative. ana gid. Kaya naman na itong zero kay murag balag zero murag okay ra. Kana yung negative Ana gid. na matag So, ako siyang gibuyan kay murag lisod di kayo nga. So that moment na niyong kang muundang na so niyo nakadili ni para sa akong nga negosyo di lagi ni Dili ko. na. Wala ko mong mong yun siya para sa kuha. O na ni mo Kailangan pahuway lang yung go. Kailangan lagi mo reboot, mo rebrand. Okay. Ba pahulay. Then Pero pila pod almost a year. almost sa katuig eh. Online dayon. Natigid lagi para sa kuha ang online ay. Kasi pasubod na online nagtrabaho ka. Online job. VA? Oo, nga na Mga VA? Amo ba ni testing ka? Oo. Para na ikuan. Dahil katong na, kuandag to, mo rin tong akong na-earn na to, marapot to akong gigamit pag. So nagbalik na sa ka. Oo. So nagkuan na. O say pinaka kuan ba? Pinaka ano nga di ba? Balik ko ani. Or ako na po ni tagoy balik ako na lang isa. Kano sa to nahitabo? Nabay mga pinamoment na ba kayo nakita? Di, napag ko yung amigo, gamiga nga negosyante. Nya, sila gidang ni-post siya ko, abito nga, sayang kayo mong product, wapo kayo mong product. Dako kayo potensya na. Sila po daw nitabang para makuha na ko ni. Di na ako isulti lang ang alan, pero kaya pasindagan na nung kayo mangulang sila. Pero, Kabalo na mo. naku yung mga amigo, gamiga nga negosyante nga, nisalig sa kuha. Buyag-buyag na, bayaran na po na ako sila. Amo ba? Wait, so, gusto na ko pag-derive aning kon, Brad? Kaning matikab? Ha? Gusto ni mo ni pagkita ni, nagpabuhat yung ka sa mani? Nakita rin ako siya randomly sa marketplace actually then. So binuhat na daan. Oh, Tapos gibaligya sa marketplace. ginamit na lang murag second owner na ko ani gigamit na sa owner as sumay daw niya wala ni work. So, okay. Yang gibuyan napundo ko daw ni 1 year sa iya wala gamit. Yang gipost need niya money. Pilay presyo ni primero pagbaligya. Taas pa. Taas pa. Dayon after 2 weeks pagit siya na aling, pagit siya na markas sold. So, inaog ang presyo. So na bargain. Sa akong gilusob diretso pagkita na ko sa margin sa price nga murag kaya siya. Sa gilusob lang ko dito. May galing na kay kapital. O nanghulam ka, nag-loan ka, o sige buhat. Moto, kato ko mga amigo. Okay. That ang koyo lang bitawad kay the least nga i-expect bitaw nimo nga mga people nga motabang sa imo. Muna na yun na. Oy motabang sa. Tama ba yun? Tama, tinunod ka na ba, no? Sa kalakon. Tunay. Pero tinunod lagi, tinunod ba? Tunay. Sometimes na yung At least nga gi-expect na ko nga tabangan ko ni Lawan. Eh murag
Basta gamit to nga story nga murag kami pag ginag-uban pa dong dito. Ano siya tanawon lang nato. Kung okay ba? Okay ba? Oo. Pagabot dito kay Mahilig ba kayo? pagabot dito kay gibayran nila. Mo ba? Sila ang nagbayad. So, gitasan nila ba? Oo, ano sila pila man yung Maris. Oh, nami Maris inanira. Oo. Kami bala sa kulang. Wow. Dayon. Ay sa ninyo gano'n na ang bayad basta kay kuan lang. Utang ganda. Grabe lagi. Wala ko na expect. Kibali, wala lugar mo ingon nagsabot ng Nga, palit- ko yung kwarto, ana. Oh, wala. So, ningon lang tanawa lang. Tanawon na nato dito banta. Oh, ana. Oh. Oh. Nangusog siya ba nga? Kaya ako kay hesitant ko ba, bro? Yati, tama na ako ah. Gusto na ako siya kwaon. Pero, asang kumita ni? Alam mo, tama na. Ayaw to be honest. That's the difference o uban. Na uban mga negosyante nga naay kwarta tanan, kuan lang gamay o sige tistingi daw na nga negosyo. Pag di mo function sige lang okay lang. O nanapoy ko. Nainga na ba yung nga klase nga pamilya? Yahay kay mo ng nanay kapital daan. Kita brad na ka ng di ta ka magdudlo pa ta, mo loan ba ta kay basi. Oh, ana gid, ana gid. Magsugod ba din ng monthly ani, di ba ninyo nga pagsugod ani? Ana, After gid. na pa kay 1 year nga grace period. Ana gid. Pero ang risk mo gud ba no? Oh, Kana ana. disgo na to ni. Pero may ba lang bad kanay tao nga ni-believe sa imong product and ni-believe po sa imo nga you know, kaya lagi nimo na bay. Oh. So gidusok gyud ka bad. Oh, yan lagi ko gidot nga sus Kumusta mo misis ana bad? Sa panahon na kanang gidusok ka nga kaya di man pud nagon makita brad. ako message Atong kay mga partner kung do man na may ibang partner nga mingon nga sige no kaya lagi na to nga po ibang na sa taana. ako message may palaban kayo eh. Gabi kay nagakuan. Kanang born Naan ka sa Ginog sakto nga partner sad. niya katong 1 year nga online mas stable man yung online nga trabaho. Yeah. Nahulog ka katong niya ako kay kanang extra ra nga online. Oh. Murag sa 1 year gud kay nagpabuhi ko sa akong misis. Oh. Yahay. Dili sa kuan lugar nalugar ko yung contribution Oh, na pero kanang life po tong mas murag kala ko mayating mas takot man ni kita sa ako garbo bira nimo bay. Bay. Lalaki biya Sa ta. tinod anay lang ha, sa tinod ay lang mo kalain bro kasagara gyud kita mga padre de pamilya ba, Oh. kita laki ba. Pride yun na to na ba, yung nga kita gyud ang Oh dapat murag main man. source ba murag okay ra na help sa Mo po tong dahilan po nga push gid ko ani kay mura ito. tama. Yati biyaan magkakuha ni mas mangod para pa ni sa akong akong asawa dagan makakita pa niglain. Naging abangers na. Oo, taka mo. Oo. So, nag-decide ka balik. So, may gali ka na kay kapital. So, nagsugod din ka diretso yung ani na. Oh, dito. Balik nimo. Palit na ako ng inani kaning mga suga, kani ako mga daan nga gamit. May gani lagi kay wa na ko ni pangbuhi. Okay. Kay naman bang pa man ang hopes nga nang In mabalik fairness, palagi walang ko. ginawa lang mong off-brand nga. Oo, Balik sa. Kaya Oo, lagi ka nga someday mo bangon pag Oy, katopong 1 year wad nga nagkuan. Na pa yung i-invite ko lugar nga pwede ka mag-pop up. Nya na pa man ako mga gamit. Sige go. Okay, Ana. okay. So akong ngalan gatuyok pa bitaw gyapon sa Correct. industry nga. Muna Uy, ko sige, ingon in. nga, you're not just having a business brand. You're creating a brand per yun. Ana, ba mo na na may uban nga, for example, tami mo nag-shumay lang ka, na maligya ka. Pero yung mga bay, dako ang potential because ka-create kag brand. Puhon bay, wala dagan na kay uban ng mga branches nga. Ingon lang ka mo lang to, muhatag ka na lang sa timplada. Kajut lang. So, kanitanan, nagsugod, nagkapital dayong ka, kanipod, may galipod kay murag, gamay na lang po din mong gikuan ani. Insigida Wala dayon. pa gani. Lang ka. Mga katunga sa buwan nga preparasyon kanang basta ana murag napay gipang ilis-ilis gamay ana then dry run Okay. then full blast dayon. Wala ka nalog nga ikaw na lang isa? Wuloy. Or feeling nimo nga murag mas okay na lang ni ako na lang po isa kay para. Ganahan pug ko nga ako ra isa. Okay. Kay back then kato siguro na ako yung mga Oh. partner kay murag ka hold back ang mga decisions ba. Okay. Uy, nate. Hello. Sa ato gaka-hold pwede na ko ibutang Sige, diri. sila dala. Gaka-hold back ako mga decisions ba. Okay. Like tama. kung gusto ko na ibuhaton para sa amuang pisto. Yeah. Murag dapat nako sila Tama sa. naon murag. Yeah, dapat kay unsa po ilang komento. Oh, ana ba? So Sakto, nga naman sana basta partnership. oh, pero wala gid koy grudge ako mga wana. Amigo kayo mi sa akong mga partner antod karon. Chato ma'am. Busy man. Cheese steak. Sige. Awag ikan pag sa McDo, brad. Lahi ra gid mo diri, brad. So, Lahi ra gid pa to. Kano sa man ni nagsugod nga nung naman day ng part sa imong marketing kana na may mga pinaamaw-amaw na nay pinadama-drama
naunsa man ni pagkaunsa. In fairness ha, effective ha. Effective ang mga pina-reels ha. Sa tinuod lang Juan, kay dili man ta kabalo og ganong serious nga marketing. So dito na lang ta sa inamo kay it comes natural. Amaw ang dadaan. Adto. Organic. Walang gisuwen ba na kung kabantay lang anak ko yung mga serious dito. Wala siya murag Diba? Dire. Sa layer gitong So ari Isa ta. may nag-ulo-ulo ana. Si Mrs. Ana po, ana. Usa po na siya. Tinani kay murag kaya kung food truck beta. So akong image kay murag Amerikano yo. Di ba ay western ba ang kwan sa food truck, di ba? So dapat dili daw ko mabalaka sa akong mga jokes. Oh, yes. Kay di ba ang Pilipino sensitive kay joke. Imong image. Imong image kay ano siya nga imong image kay western man. So dapat imong ang kuan, imong approach imong negosyo pina-western. Ano gyud na sir brad, ni-adapt na sa gabrat. Pero may di kuan ba sa gabag yun sa kani pagdirect ani niyo. May gani sa kun siya ingan na ingano. Gani. Gisugo ka. Ganahan Sino po. ba nga dili ganahan? Hindi ganahan po kung anakos kamera kay. Uy, in fairness, ang banda di mo gyapon ni. Oh, then gipabuhat lang. So, Sa lain. ang timplada na, tapos imo nang ipagbuhat. So, imo gyapon ang timplada na. Di na ingon nga ready made ni imo lang ani kuan. So, ang timplada marinated ba gyapon na mga day timplada na sa mga burger niyo. Sa kong pati Oh, pati. o kaning meat. Oo. Ang pati pre-season pero gina-season gyapon ako diri. So, nagyapon Na finishing touches diri. Tapos kanina imong mahiwagang kuan nimo, Cheese sauce. cheese sauce, imo gyapon ang timplada. Oh, buyag. So, imo gini. Pero ang lasa bitaw ani kay murag cheese whiz. Adi ay? Oh, gusto ka mo tilaw sa Okay, dia. Yun. Matilaw na nimo fully unya. Muna. Murag cheese whiz. Tama. So nakuha na ko ang timpla sa cheese whiz. Nakasuod ko factory sa cheese whiz, akong gikuha lang recipe dito. Dito kay. Pero kung ikaw magbuhat Brad, so mas dako ang margin Brad. Mas mahal man to mo palit ka dano kuan, di ba? Buyag. Kung imo kay panahon, di ba? kuan pod kanang Kasi ni mo yung bang ano magbuhat mo sa iyang magpalit na lang din na sa dano mga. di ganahan pod ko nga ako magbuhat kay ligi dako ang margin din. Oo. Generous ka ba pagbutang nimo sa serving? Tama. Nya ganahan Kasi gyud to. makita lang ko sa video ni mga walay problema bahala og dili ka nang burag wisik-wisik lang. Oh, wala gyud ko problema nga daghan ako ibutang kaya ako may nagbuhat din kabalo ako sa yields ba nga Yeah, kuan. Nya malipay pod ba ang customer nga uy ga pa og cheese oh. Oh. Kani bago ni nga product Filipino cheese stick. Sige. So mag-order ko gato imo ang traditional nga fried pork na yung bangko nimo. Kapila, may galing kay competitive ra pud imo mga presyo. Kila imong kasagaran nimo presyo si Kaning cheese steak 180. 180 o Pero ang beef ani one premium ni siya nga beef. Ako lang gipa-slice the one. Premium. figure kay ka. Okay, syempre kanang balag bisag gamay ra tong ginansya pero Quality sa bagay mo man ang gingon. Mabalik man gyud na. oo. Ang word of mouth ang pinaka the best marketing man gyud is are those customers nga nakatisting. Kumingi sila nga nindo. Pero tami sila yung pisto rin, bragay. Daghan po yung mga boarding house rin. Then diri po ko gipili na ko nga diri ko magtambayan kay kanang nabi akong daan nga pisto dia. Okay. Sa akong mga daan nga customers. So at least diri ra mamubla mo gamay o nahandra. Oo. Nagali mo reklamo ni nasa likod ng balay. Nanangit po ko dia siya what dayon malipay po na siya dia usahay kay wala biya ko drinks. So nasa drinks dira. Usahay ka pop up man na siya og kanang matcha na ano. Sama na po. Then dili ko gabit-bit og drinks wad kay silbi ang community dire nabete mga sari-sari store ana para mahalinan po datong silingan. Wala na ko gi Okay, pwede mo slide no nga. Magbutang yung kanyo, inyo ni nga hali, no? Oh, nice sometimes nga kuha ko og Ice box. cook mismo. Ana mangulam ko sila then tara ma'am. Ang dami ng cheese, no? Huyag. Uyag. So tama yung gingon. Ikaw may nabuhat. So it's overflowing of... Kailan din tanan options ni mo, pre? Tulo rawad. Tulo ra. Kay og daghanon ako akong menu diri. Cheese steak no ma'am no. Og daghanon ako akong menu diri. Sa ako ra pud ang balik. Kay malangan man tag samot.
Tama. Kay kung inani mo ganang rule sa kuan kanang restaurant or something or kanang inana food industry kung unsa kada ko imong kitchen dapat mora pod imo ang unsay capacity sa imong kitchen Okay. unsay pwede mabuhat sa imong kitchen mora pod dapat imong kuan dili nimo ipugos nga daghanon na imong menu then di na nimo mabuhatanan kay kuan man. Oo, ganahan ko ano ba nakikibumboy oh. Kaning Philly cheesesteak pamilya kag Philly cheesesteak yun nang di ba Philadelphia cheesesteak man na Okay. nya baguette man to siya ang original ako gipangalan mag Philly Filipino cheesesteak Okay. nya gamay siya nga version Kamay nga version. kay kung magbaguette ta mahal man Correct. mahal ba ito Sakto. so gibutan ako siya sa hotdog bun para ma-afford ra sa kuan So, para may mura po siyang affordable. Pila na ang presyo na? 180 Oh, 180. kay kung magbaguette tawad wabot siguro mga 250 yun, Correct. ano. Sakto. Pero in fairness, premium ano na. Oo. Kaya kung ordinary ra ni nga baka wad gahi ni siya. Sa to. Paano ka? Pilipino. Sige. Pila ka bok? Classic cheeseburger with DLC. Ihatag sana ko ni sa customer wada. Yes. Yan. So, muna yung pinakabag-oron. Siyempre, wala gitipid, may gala ang pakto, ara. Ta. Cheese din mong gusto, ah. Di mo po siya tawagon og cheese steak kung gamay ra kay cheese. Oh, mo galing. So, gilumos yun. Perfect. Ma'am, paper bag pa ma'am. Ano ma'am? you. Na-renewan. Overflowing. Ako na ni? Oh, inyo ni. Overflowing of cheese, brother. Murag dapat sa duha ka kamutuan kay mahug niya. The perfect bite. The classic taste. The world enjoys. Oh. Nastudyohan ka ni mo nila? Siyempre siguro ang lasa with the white onion. Ah, Fairness. take out ni. Eh lang, sige. Ah, Bro, pag na mura kang nagawsan ka to. orgasmic mga kuan ay. Mura nagawsan ka katulog. Magawas ba day katuluad? Kanang una-una na lang. Ni okay ka rin kung nakot niyo. Kamo na siya sa kong serving, inaanak gina siya daan. Mahulog quarter pounder siya. Tulo na. Ara. Okay na kayo na ba? Ako rin bahala diya. Kaya mo pangalan. Ah. Ngit, ulit. Sagap. Ang tapos sige. Juicy kayo. Rap. Di naman Ano gatingan. na? Kamay-kamay. So imong wife ron mo nagkuhan kayo, mo trabaho ron online gyapon siya. Online gyapon. Okay. Padayon gyapon. Makita ra kanya diri lilion ra kanya. Taray. Taro. Aw na ay sus ma'am na. Sorry kay ma'am hayag mo diri ma'am. Na day sniper. Kung may mapabuang-buang diha. Uluhon diri sa. Di po, napukoy ka lang. Gikuan, nga wala man taga-chase o money ga-chase man tag-time. Time sa tong family. Okay ra na yung kwarta na pero ang time para sa family, di bigyan na niyo makuan. Strongly agree. Time yun. So, di man ang money atong gi-chase, But ang time man. ang- Malag ang money, musulod ra magina siya. Ang material things bro, usay sometimes mo imong kanang ginatapal kaya binimog kay for the sake nga wa kay oras. Pero promise bro, ang may duman paminti si mong family sa kuan bay kanag yung time nga gina Gigahin nimo siya. oh mo na tinud. Kuyo na kay mga pangamahan na kay mga Kaya duha ba na sila, duha ba na kung bata wad. So murag
dapat ginako na sila tagag oras. Say, related si mong eldest. 12, Tapos 8 dahil na 8 dayon. So, sakto na sa wala na ako sa kutsil. Meron ko na po inyo. Unang iundang na kuha na kay Dapat dito. Dalapos ng po dito. suki na to dali. Kanang uban dia, be passionate ra gid sa inyo. Sige dia, ila sa inyo ma'am. Hello. Be passionate ra gid sa inyong gabuhaton kay sa inyo ra gyapon mo balik. Like kanang katutong gisulti ning kagawad ay ni Sial nga katong one. Tan-og ko gi-message gina ko siya to ano ko katong imong giingon nga pahulay lang. Ayaw lang igundang lagon. Katog grabe to siya nga Di man ni Ulong. nilumbadagan. ana gyud. Kato grabe kung imo tong idulot sa imong kagalingon, kung paulay lang ay undang. Ambot. Ah, di ba? Asa ang sa imong abdan ana nga pulong. So, ako nakita, bro, mo dagan na ni mong food truck or dagan na mo franchise ani kadagaya. Kaya again, asyam dahil tamo padulong. Kaya again, this is not just a burger business. You're creating your own brand. Which is mo nang pangarap sa tanan, brand. Create their own brand. O di, brother, minsay na lang nimo sa uban diya nga mo papoy pagsugod or there napot sila karon sa kuan yung sa bagid direksyon na kuan or kanang uban nga bako pa sa nagnegosyo. Wala magi shortcut ani. Kuan ra gid kay ang technique bitaw, Ah. make it exist. Making it great will follow. Di ba? You don't have to be great. Just make it exist to be great. To be great. Ana, di ba? Congrats, brother. Alipay ko. So, asa sila mo ni Brad? Technically, sa gini mo spot din, Brad? Asa ning area? 17 first Nazareth. First Nazareth. Dapin lagi Sa Google Map kay Lilia Store siya dayon. Just start. Usay wala ko diri. So, Okay, papa. okay na ko pop up. Mag-post na po ko sa akong page. Makita ninyo kung mga namo dito. So, kung imbitaron sa sa ubang mga pop-up ko, Pwede kayo. Sa ninyo. Oh, pwede PM lang sa page namo. di may mo pa kang celebrity ko na ka, Brad. Ting buhat o burger. Sige. Buhat. So, kadaga na kayo mga tao nga willing mo order. Sige, ma'am. Sa inyo, ma'am. Thank you very much, brother. Thank you kayo. Brother.